Ana ko pas kung asa sa New Testament ang pagbawal sa kaon sa baboy. Asa sa New Testament ang pagbawal sa pagkaon sa baboy. Actually, igsoon, wala tay mabasa litra por litra nga nag-ingon nga bawal ipakaon ng baboy. Nga nang wala tay mabasa litra por litra, tungod kay nagpadayon ang daang tugon. Atong tanawon, basahon na to. Si Jesus Christ Gud mismo ang nagsulti nini. Muna nga kung magisgot tag balaod, di naman na iriti-irit. Pag nana na sa batakang balaod, di na i-declare otro nga, nagbuhat na sa tag batakang balaod nga, mauni ang buhaton. Kaya nagpadayon ba ang daan? Basahon ako Mateo Kapitulo 5, versikulo 17 o 18. Morning gingon sa Biblia. Ayaw ka mo paggunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman. So sa ato pag ani ni Kristo, wa niya gibungkag ang daan, kundi siya mituman sa mao nga mga kasuguan. So dili na nga angay isulti pagbalik kay redundancy naman na gisugo na nimo utrohon pag yun nimo og sugo. Igo na lang kamo hatag instruction nga ayaw kaon. Okay? Now, nabatay masabot ni sa balaang kasulatan nga dili ta mo kaon anang mga butanga nga mga hugaw kay ang baboy gideklarar man nga hugaw. Basahon na to. Ika-2 Korinto Kapitulo 6, versikulo 17-18. Busa panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila nagaingon ang Ginoo og ayaw na kamo paghikap sa mahugaw ayaw kamo paghikap sa mahugaw og pagahinangpon ko kamo og ako mahimong inyong amahan. Ang pangutana, ang baboy hugaw pa ba kay nganong ngingom dag ayaw mo paghikap sa hugaw? Basahon na to Leviticus 11 versikulo 7-8. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak apan wala mga pangusap mahugaw kini alang kaninyo. Og ang ika-2 Korinto 6 nag-ingon dili ta pahikapon sa mga mahugaw. So nagyapon ang sugo. Hilabi na nag-ingon si Kristo, wa ako moani sa pagbungkag sa kasuguan. Miani ako dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman. So ang pagdili pagkaon sa baboy, sugo ba? Yes. So pag-ingon ni Kristo, wa siya moani sa pagbungkag kun dili mutuman, mao nang wa kay babasa nga si Kristo nagkaon sa baboy. Wa tay nabasa nga ang apostoles nagkaon sa unod sa baboy. Okay, balik ka ni Maigsoon kung nakay-follow up. Hindi man daw pas nga, gigamatyan na ni Kristo tanan, mana ang gibawal, pwede naman daw kaunon. Okay, dagan salamat yan. Mga ba na kasagara, tabas ganito sa mga kasagara karon ng mga reliyon nga, pwede na kaunon ang gibawal sa una. Yan ang baboy, pwede kaunon karon kay gigamatyan na ni Kristo, humana daw ang tanan. Para sa nang kuadbas. Dahil na kaya lang magpalangsang sa krus, kaya trabaho na sa Kristo. Para sana yung nabas ba? Sa New Testament, bago nabas, pwede na daw kauno ng baboy. Ito ba katinood na? Okay, atong basahon igsoon, kanang gingon diya nga si Kristo nagpakamatay sa baboy. Pagkaluoy, bagyod sa atong Dios nagpakamatay tungod sa baboy. Imagine ni Maigsoon, asa man nagpakamatay si Kristo? Sa tao o sa baboy? Atong basahon, Unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 21-22. Kay sa maong paggawi, gipanagtawag kamo man usab ni si Kristo, nga nagbilin kaninyo usa ka panag-ignan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. So kung si Kristo ang magkaon sa baboy, musunod tang Kristo. 22. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hikaplagan, limbong diha sa iyang baba. 24, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. So nagpakamatay si Jesus Christ alang sa tao, wala magpakamatay si Jesus Christ sa baboy. Ngano di nganong pakamatyan man aniyang baboy? Kaya hay king baboy siya gipakamatyan, ang baka wala pakamatyi. Pagka di malas no? Nganong magpakamatay mas Jesus Christ sa baboy? Kapobre bagid sa dugo ni Christ, magpakamatay lang tungod sa baboy. Niya, kung pananglitan pakamatyan niyang baboy, gihugasan niyang baboy, unsa man siya gihugas? Imo makita igsuon nga ang mga tawo nakakamitar og dako kayo nga kasaypanan. Naghimo sila theology nga si Kristo kuno nagpakamatay sa baboy. Ang question mao ni, asa ang bersikulo sa Biblia nga si Kristo nagpakamatay tungod sa baboy?
dili ka kadungog. Mismo pastor nga nagwali sa lain-laing mga reliyon, dili ka makadungog nga nag-ingon si Kristo mianhi sa kalibutan aron sa pagpakamatay sa baboy. Mismo ang mga pare wala magwali niya na nga si Kristo minaog gikan sa langit, nagpakatao o nagpakamatay tungod sa baboy. Wala tay mabasa niya na igsuon ngano di ay angay gyud pakamatyan aron mahinyo, hinlo. Kamahal gyud di kay baboy kay sa ubang tao. Muna, falapig, John. Ato kapas, bawal gid yun. Mamaya kasulat sa Biblia. Ingon man si Kristo, ako manhi sa pagbungkag sa kasuguan. Yan ako dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman. Unya ang baboy, gidili. Usa na siya kasugo. So therefore, nagpadayon si Jesus Christ pagsunod ni ana. Mao na kung imong tan-ahon igsuon, ang Juan kapitulo 15 bersikulo 10 aduna pagigidugang si Kristo ni ana nga mga puntuha alang sa kasuguan. 15:10 akong basahon nagingon. Okay? 15:10 matupan niya dinhi. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan ug ako nagpabilin diha sa iyang gugma. Mao man gani si Kristo mingon, wa ako manhi aron sa pagbungkag. Miani ako dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman. Ang uwan sa mga pastor mingon, di nat ko mutuman na kay si Kristo na ang nagtuman. Putlon nimong bersikulo, di man na nimo pwede putlon ang bersikulo. Okay, simpayet sa pagbasa ang maong bersikulo. Nag-ingon diri. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. 18. Kay sa pagkatinuod magsultihan ko kamo nga samtang magaluntad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o sa katulpok. Ang pangutana mo ni nagpadayon ba? Nagluntad ang langit ug yuta? Yes, nagluntad. Kay kung supakon ang sugo igsuon, meaning to say, ay wala na wala na gitawag mga pamaagi, no? Disibi, tungod ni ini, bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing diyutay ni ining mga sugua, o magapadudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, kini siya pag-aisipon, liiwit dito sa langit. Ang word nga iwit sa mga Hudiyo igsoon, meaning di ka makaadto og langit. Okay? Apan bisan kinsa nga magatuman og magapanudlo niini kini siya pagaisipon dako didto sa langit. Unsa may imong pilion ka, mutuman ka or musupak ka? Alang ka na ko, mutuman ko kay si Kristo mangani. Wa mo ani aron sa pagbungkag kun dili sa pagtuman. Balik ka ni Megson. Katapusan nimong pangutana palihog. Okay, nawala na ang atong igsoon. Okay, daghang salamat niya na nga punto.